Si Mitch ako siyang surprise. Surprise! Bitaw, tungod na yung tila-tila sa kong film na ulian akong ingroom. Kuha mo the seesaw of truth. Nay, nanguyab ni mo samtang ka mo ni ite. Wala, pero na mag-charge ha. Pila ka bukchar? Sobra siguro sa napo. Pero ako 20. Char, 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 char. Char, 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 wakakapas! Ludaga na, ka-char-char niya, te. Unsay pinaka-hate nga insect ni Mitch? Akak! Asa yung mas bahog tiilin yung ila? Baho mo kong tiil, aslong, buong suka. Iya kong gipalitan ng food powder, kaya baho ko na kong tiil. Dysels. Yes. Problema, Dysels. Ganahan lang kung kaunog buto nga walay gatas, walang ice. Ganahan ko kanang fresh lang bang. Pila ka buki mong anak, Dysels? Tunga sa dosina. Nga na ikaw kami ginam-inam. Hindi ang sila mag-box na. Ina na ka, way ayo nga pagkainahan, Dysels. Nga magbut-buot ra giinom mo gimo. Anyang imo mga anak diri gipang uhaw. Okay kayo. Mitch. Nakoy na ni Mitch ba? Unsa kay pili no gibuak ni sa o? Nagka-crush ko pag grade 4, nagwapo chid kayo siya ba niya. First time ko nagka-crush niya, buho ka kung lukat. Nya. Nagdalagan naman ko to siya. Nya nakibaw siya. Wala kay secret ramang ko. Baka na musilip ako sa bintana. Kay mupas mo siya sa mong school. Akong room, tapos siyang room, tapad doon. Yeah, nawapit ko niya kay syempre bright siya. Na siya sa class ko pas nga room na kami. Ako kay bugo ko. Pero gisaligan ko sa akong maestra. Kay bawd ako mo gamit o kwarta. Ako'y tigtinda sa iyang baligya. Good evening everyone. Aniya kita karon ng panagtipo na to para sa ulugo na to ang adlaw sa Kinsay uyab. Ngano ma sa uyab? Wala mo tayo. Usap ko sa program. Muli dyan ko. All I miss your kisses. All the time that this is 25 minutes. All in the streets. Of course, because it's hungry. There's nothing to it. Isusulit mo, nabighani ako, nabalot ang pag-asa. Isusulit mo, napaibig ako. Oh yeah! Hey, you win! Nalipay ka, Mitch? Nalipay ka? Sige, 1, 2, 3, jump shot! Ah! Kana. 1, 2, 3. Kung sa'yo na-learn ni mo karong adlaw. Na-learn na ko nga Peter YD. Learn ra. Wala ito na eh. Go for the moon. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on.